Malampusong na rescue sa mga kawani sa Cebu City Disaster and Risk Reduction Management Office kung CCDRRMO ug Bureau of Fire Protection ang 8 ka individual nga nagpuyo ubo sa Forbes Bridge sa Barangay Pasil, siyudad sa Sugbo kagahapong adlaw, Hulyo 18. Tungod sa pagbunok sa uwan kagahapon, inubanan sa kusog nga sulog sa tubig baha, daling misaka ang level sa tubig sa Guadalupe River hinungdan sa pagkatrap sa 8 ka tawo. Pagkakuha na to sa mga biktima nga nabuhi gito tanan, i-turn over na to sa concerned barangay. Sila na bahala to kung saan nila pag asa to nila pahimutang kung sa mga plano para sa ilang nga di na ta magbalik-balik diha sa ilawom sa bridge, no, labi na karon panahon na nga kusog kayo ang ulan. Alas 5:35 sa hapon, nadawat sa kabumbirohan ang alarma mahitungod sa maong rescue operation. Gani miabot og dulan 4 ka oras hayan nga naluwas sa pagkatrap ang 8 ka mga individual nga gilangkuban og 2 ka menor de edad. Matud pa ni Thomas Jegville mulupyo sa Barangay Pasil, libod suroy ang maong mga individual ug kasagaran nga mamasura sa Guadalupe River. Ay, namili man lag basura gabi ya. Naplan la sa baha ba ya. Napikihan sila labang, mga stack up la gabi. Ang mga na-rescue giilang nga sila Riza Dayagbel 23 anyos, Michael Gonzalez 47 anyos, Rosalie Gomez 25 anyos, Usher Mesayas 17 anyos, JR Dacles 34 anyos, Laika Villegas 15 anyos, Caroline Conde 28 anyos ug Junior Jan 20 anyos. Giawhag sa kagamhanan ang tanan nga nagpuyo daplin sa mga sapa ug dagat nga magpabiling mabinantayon. Tungod sa mauwan nga panahon nga atong nasinati ug sa posibleng bagyo nga moabot sa atong nasod, nagkanayon si Villanueva nga pangandaman nila ang posibleng dugang pa nga mga rescue operation sa mosunod nga mga adlaw. Expect kita na but the way to counter that kanang posibleng nga kadaghan sa atong rescue operation is to pagpahigayon na to og kanang rekorida, pagpahimangno gid sa publiko nga likayan na to nga ara tamo mag-standby sa mga lugar nga especially duol ta sapa or na sa tulay. Kini si Queenie Holigon alang sa My TV Cebu.